Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon, kay nakalapas ako ug dako uyamot sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat, sa kinahanglang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busan na nga muyo ako kang Santa Maria, kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoong atong Dios. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita, o Dios, bisan tuod aniya pa kami dinhi sa yuta. Pinaagi niining imong mga gasa nga mahimayaon. Imo kaming gihimo nga makaambit na sa imong kinabuhi. Aga ka kami dinhi ning among pagpuyo. Aron ubanan mo kami nganha nianang kahayag din anaa ikaw magpuyo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Mikias. Ginoo, bantayi ang imong katawhan nga imong gipili. Kay naginusara sila sa kamingawan, nga gilibutan sa tabunok nga yuta. Pasibsiba sila sa basan ug sa galaad ingon kaniadto. Ginoo, paghimog milagro alang kanamo sama sa imong gihimo, sa dihang ipagawas mo kami sa Ehipto. Ginoo, may Dios ba nga sama kanimo, nga mopasaylo sa kasalanan sa nahibilin mong katawhan? Dili siya maghambin og kasuko hangtod sa kahangturan, kay maluluyon man siya. Maluoy na usab siya kanato, tunob-tunoban niya ang atong kasalanan. Ilabog mo ang among mga sala ngadto sa kahiladman sa dagat. Ipakita mo ang imong pagkatinumanon ug gugmang walay paglubad ngadto sa imong katawhan, ang mga kaliwat ni Abraham ug ni Jacob. Sumala sa gisaad mo sa among katigulangan sukad pa sa karaang panahon. Ang pulong sa Ginoo.
Ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Dayga ang Ginoo o kalag ko, tibok kong kaugalingon. Dayga ang iyang balaan nga ngalan. Dayga ang Ginoo o kalag ko, ug ayaw hikalimti ang tanan niyang mga kaayuhan. Ipasaylo niya ang tanan mong kadautan. Giayo niya ang tanan mong balatian. Giluwas niya ang imong kinabuhi sa kalaglagan. Gilibutan ikaw niya sa kaayo ug kaluoy. Dili siya mga saba kanunay, ni magtipig sa iyang kapungot sa kahangturan. Iya kitang gidumala dili sumala sa atong kasalanan, ni gibalsan kita niya sumala sa atong mga kalapasan. Kay maingon ngang kalangitan hataas labaw sa yuta, sa ingon labaw ang iyang kaayo alang kanila nga mahadlokon kaniya. Maingon nga ang silangan halayo sa kasadpan, sa ingon iyang gipahilayo kanato ang atong mga kalapasan. Berso sa dili pa ang ebanghelyo. Mutindog ako ug muadto sa akong amahan ug ingnan ko siya. Amahan, nakasala ako batok sa langit ug kanimo. Ang Ginoo manaa kaninyo kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni Lucas. Usat niya na kahigayon, may daghang mga kobrador sa buhis ug mga makasasala nga miadto kang Hesus aron pagpamati kaniya. Unya ang mga Pariseo ug ang mga magtutudlo sa balaod nagbagulbol nga nag-ingon. Kining tawhana nag-abi-abi sa mga makasasala ug nakigsalo pagani kanila. Tungod niini misugilon kanila si Jesus ug usa ka sambingay. Si Jesus mipadayon sa pag-ingon, dihay usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Usa ka adlaw ni ana ang manghod mingon sa iyang amahan, "Tay, hatagi na ako sa akong bahin sa katigayunan." Busag ibahin sa amahan ang katigayunan tali sa duha niya ka anak. Tapos sa pipila ka adlaw, gibaligya sa manghod ang iyang bahin, ug milangyaw siya sa layong dapit, diin giusika niya ang iyang salapi sa mga kahilayan, hangtod nga nahurot ang tanan. Unya miabot ang usa ka dakong gutom niadtong dapita, ug gihatod siya ngadto sa pagkawala gayoy nahot. Busa mialagad siya sa usa sa mga mulupyo niadtong dapita, ug ipadala siya ngadto sa iyang uma aron pag-atiman sa mga baboy. Tungod sa kagutom, buot unta siyang mukaon sa bunga sa kahoy nga gilawg sa mga baboy, apan walay mihatag kaniya. Sa katapusan, nakaamgo siya sa iyang dakong sayop ug miingon siya, "Nagsubra ang pagkaon sa tanang sinuhulan sa akong amahan. Apan ako ania, hapit na mamatay sa kagutom. Busa mo pahawa ako nining dapita, ug mo pauli ngadto sa akong amahan, ug sultihan ko siya, Tay,
nakasala ako sa Dios og kanimo. Dili na ako angay tawgon nga imong anak. Isipan na lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan. Busa milakaw siya og mipauli ngadto sa iyang amahan. Apan layo pagani kaayo siya sa ilang balay, nakakita na ang iyang amahan kaniya. Naluoy siya og sa iyang anak. Naluoy siya sa iyang anak og midagan pagtagbo kaniya. Ug unya migakos ug mihalok kaniya. Ang anak mingon sa amahan, "Tay, nakasala ako sa Dios ug kanimo. Dili na ako angay tawgon nga imong anak." Apan ang amahan mitawag sa iyang mga sulugoon. "Dali," mingon siya. "Dadangari ang labing maanindot nga bisti ug isulob kaniya. Sulobi usab og sing-sing ang iyang tudlo ug sapatusi siya. Ug kuhaa ang linaming nga nating baka ug ihawa. Kay magkumbira kita. Kay kining akong anak namatay na, apan karon nabuhi. Nawala siya, apan karon hikaplaga na." Busa gisugdan nila ang kumbira. Nining higayuna didto sa uma ang anak nga magulang. Saya ng pagpauli ug sa diha nga duol na siya sa balay, nabati niya ang huni ug ang panagsayaw. Busa iyang gitawag ang usa sa mga sulugoon ug iyang gipangutana, "Nag-unsa man kamo diha?" Mitubag ang sulugoon, "Ang imong manghod mipauli na, ug ipaihaw sa imong amahan ang linaming nga nating baka. Tungod kay nahiuli na nga maayog lawas ang imong igsuon." Nasubo pag-ayo ang magulang ug midumili siya pagsulod sa balay. Busa migula ang iyang amahan ug ialam-alaman siya aron mosulod. Apan mitubag siya, "Tay, huna-huna aragod, sulod sa daghang mga tuig, nagsilbi ako kanimo, ingon sa usa ka ulipon, ug wala ako makasupak sa imong mga sugo, bisan makausa. Apan unsa may imong gihatag kanako, wala gayod. Bisag kanding na lang unta, aron maglipay ako uban sa akong mga higala. Apan kanang imong anak, nag-usik-usik sa tanan mong katigayunan, uban sa mga daotang babayi, ug sa iyang paghiuli, imo hinuong giihawan sa linaming nga nating baka." Ang amahan mitubag, "Dong, ikaw kanunay uban kanako, ug imo ang tanan kong katigayunan. Apan kinahanglan gayod nga magkumbira ug maglipay kita. Kay ang imong igsuon namatay na, ug karon nabuhi. Nawala siya, ug karon hikaplaga na." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag sa tanan. Kining sambingay nga gitug-an ni Jesus kanato karon, iyaning gitug-an kanato kayang mga Pariseo man God ug ang mga magtutudlo sa balaod nagreklamo man kay gitagad man God niya ug maayo ang mga makasasala. Mireklamo sila tungod kay iyang gitagad ug maayo ang mga makasasala. So pinagi sa sambingay,
Gusto niya ipakita nga gatuman lamang siya sa kabubuton sa iyang amahan. Sa may kabubuton sa iyang amahan, nga pangitaon ang mga makasasala aron luwason sila. Nahibalo mo kung mga maayo pa lang gyud kadtong mga tawhana, ang mga Pariseo o mga magtutudlo sa balaod, malipay unta sila, no? Ikalipay unta nila nga makita ang mga makasasala nga magbasol o maghinolsol o mubalik ngadto sa Dios, di ba? Diya sa sambingay gilarawan sila sa magulang nga anak, na represented sila sa magulang nga anak nga nagtuo og nagtan-aw sa iyang kaugalingon nga buotan og nagpabilin nga loyal sa iyang amahan. Apan ang tinuod kining magulang nga anak sad-an pod. Kining magulang nga anak sad-an pod unsay iyang sala, unsay iyang sayop, kasina. Nasina siya sa iyang manghod. Gipakita samahan kaniya nga dapat malipay unta siya sa pagbalik sa iyang igsuon. Tinuod nakasala ang iyang manghod, apan siya pod nakasala. Nasina siya og nagtan-aw sa iyang kaugalingon nga mas buutan pa kaysa iyang manghod. Self-righteous gitawag na og self-righteous. Nga igsuon asa man ta sa duha ka anak. Asa man ta sa duha ka managsuon. Makita ba nato ang atong kaugalingon sa magulang? Basig makita nato ang atong kaugalingon diha sa manghod. Siguro dili ta pareho sa hingpit gyud sa manghod. Siguro dili ta pareho sa hingpit sa magulang. Apan doon na gyud tay jutay sa pagkamanghod, doon na po tay jutay sa magulang, di ba? Kung ato lang gyud tan-awon ba ang ato ang kasing-kasing, makita nato nga naa tay pagkamanghod, ana apod tay pagkamagulang. Atong angkunon nga dili ta perfect nga pagkatao, may mga sala pod ta, usahay gagmay, usahay dagko pod. Mga igsoon ining panahon sa Kwaresma, gipangayo nato nga we should be honest enough pag-angkon sa ato ang pagkamakasasala. Maunsa man gani ang atong mga sala, atong hibaw-an, pinaagi ni ining sambingay karon nga ang atong Ginoo mahigugmaon, puno sa gugma ug abli kanunay ang kasing-kasing ug mga bukton pagdawat sa mga makasasala nga nagbasol ug naghinolsol. Diba? Good news. Para na ako mao ni maayong balita. Mga makasasala kita. Tinuod ka na. Apan ato po nga ilhon nga ang Ginoo, ang atong amahan, maayo, og maluluyon, og kanunay andam nga magpasaylo. Kanunay nga andam nga mag-welcome kanato nga mubalik ngadto kaniya.
Kung atong ikumparar ang atong kaugalingon sa mga tao nga gitan-aw sa uban nga mga notorious nga mga makasasala, siguro mauratag mga santos. Kung ato ba lang yun ikumparar ang atong kaugalingon sa mga ilado nga mga makasasala o grabe nga makasasala, makaingon kita nga muratag santos. Siguro na atay mga kaila, mga higala o mga sakop siguro sa pamilya o nailhan nga pari nga mibiya sa simbahan. Kung ikumparar nato ang atong kaugalingon nila, peligro nga mapariho ta sa magulang nga anak diya sa sambingay. Ug mao kana nga likaya nato ang pagka self-righteous. Mao ni ang kanunay nga gisaway ni Jesus sa mga Pariseo o sa mga magtutudlo sa balaod, mga self-righteous. Kung naa may mga tao nga nahilayo sa Dios, magpakabana gyud ta nila, ato sila hinuong iampo, no? Gani ato silang pangitaon aron dadon sila balik sa amahan. Ikalipay gyud nato ang pagkahibalo nga naay mga tao, mga makasasala nga mubalik sa Dios, no? Ikalipay imbis nga masina ta nga naay mga tao nga mubalik ngadto sa Dios, no? Angay nga magsaya, angay nga maglipay kita. Mga igsuon, diin gani ta nga anak mapariho karon, sa manghod ba o sa magulang ba? Atong hinumduman kanunay ang nga gihigugma sa Dios ang tanan. Gihigugma sa Dios kitang tanan nga iyang mga anak ug andam kanunay pagdawat kanila with open arms, with open hearts. Amen. Mga igsuon, uban sa mahignulsulon ug mapaubsanong kasing-kasing, mubarog kita karon at ubangan sa presensya sa Dios, puno sa pagsalig ngayang dunggon ang atong mga pag-ampo ug moingon kita, Ginoo dungga kami. Alang sa mga pangulo sa atong simbahan, nga sa kanunay magdasig unta sila sa katawhan, diha sa ilang pag-alagad inubanan sa kaaghop ug gugma. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga kadagkuan sa atong nasod, nga ila untang masunod ang mga pagtulunan ug hiyas ni Kristo sa ingon ilang maalagaran ang katawhan, puno sa gugma ug katarong. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga masakiton nga natapta niining COVID-19, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga nagalagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalitdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios at Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa atong mga igsuong mihalina, nga madawat na nila ang ganti nga gisaad sa Dios ngadto kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Kaloy Ginoo pagmando ang imong katawhan, kay kun wala ikaw, dili gayud kami
makapahimuot kanimo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan. O Ginoo, pinaagi nining mga sakramento, moabot unta kanamo ang bunga sa among katubsanan, nga magpahilayo unta kanamo sa mga pagpasagad nga tawhanon, ug magdani kanamo nganha sa mga gasa nga espirituhanon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon, aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason, ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluy-on o kaayo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang way hunong nga pag-awit.
Santos, gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, padala ang imong espiritu, aron pagsantos nining magasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siyag pan, ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-akay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyong tanan ug panginom kamo gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Julito among Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Labi na silang tanan nga mong gihandom o gipahanungdan ining santos nga misa karon. Apil na ang mga kalag ni Francisco ug ni Floreda. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostolis, ug sa tanan nga nakatuman kanunay sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesu-Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta. Maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa. O pasaylo kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ay imo man ang ginharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostolis, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Karon natong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsunay. Ang kalinaw manaa kaninyong tanan.
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo.
Magampo kita. O Ginoo, kining among pagkalawat sa imong sakramento motuhop unta sa kinahiladman sa among mga kasing-kasing ug magdala kanamo sa pagpakigambit sa imong kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo, manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dada ninyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Orasyo Imperata alang sa pagtapos sa pagpangpatay sa among probinsya. O Diyos, among Amahan, namati ka sa mga bako sa imong mga anak. Sidunga kami sa imong kaluoy. Nagaampo kami nga mahunong na ang kadaot tungod sa pagpangpatay dinhi sa among probinsya. Kining mong kagubot naghulga sa among kinabuhi ug naghikaw kanamo sa kalinaw. Nakapailo kini sa daghan ng mga kabataan ug kabanayan. Nakapakugang kini kanamo, naghadlok ug naghulga sa among katilingban. Ipandong kanamo, Amahan, ang imong mahigugmaong mga kamot. Tanduga kami nga mahimong matinud-anong magbalantay sa among mga kaigsuunan. Dasiga ang among mga opisyales sa gobyerno sa pagsulti ug pagsaway sa mga nahitabong pagpangpatay. Hagita ang among mga kapulisan ug mga kasundaluhan sa pagtuman sa ilang katungdanan, sa pag-alagad alang sa seguridad ug kalinaw sa tanan. Liguna kining among katilingban diha sa pagbarog sa kabililhon ug kabalaan sa kinabuhi. Tanduga ang tanlag sa mga tawo, kansang mga kamot na naduhig sa dugo sa among kaigsuunan ug nagbalda sa among kalinaw. Bag-uha ang ilang mga kasing-kasing ug kinabuhi ug Ginoo. Ubani kami among Amahan, aron niining mangitngit nga panahon sa pagsulay. Mahatagan kami og lamdag nga mamahimong instrumento sa kalinaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Hesukristo imong anak, ang prinsipe sa kalinaw, kinsa nagpuyog naghari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, ang tighatag sa kinabuhi, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. O Maria, Reyna sa kalinaw, ginahan sa kinabuhi, Santa Catalina de Alejandria, among patrona. Pagampo ngadto kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan. Panalipdi kami batok sa mga panlimbong ug pagsulay sa yawa. Pakgangon unta siya sa Dios, kami mapaubsanong nagampo.
ug ikaw, o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, pinaagi sa gahom sa Dios, magtambog sa impyerno kang Satanas, uban sa iyang daotang mga espiritu, nga naglibot-libot sa kalibutan, ug naninguha sa pagpukan sa mga kalag. Amen. San Miguel Arcangel, Guardian Angel's Prayer. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here, ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Dahil ko ng Diyos, dahil ko na iyang santos nga ngalan, dahil ko sa Yesu Kristo matuod nga Diyos ug matuod nga tao. Dahil ko na ngalan ni Jesus, dahil ko na iyang mahalo-yamot nga kasing-kasing, dahil ko na iyang bililhon o yamot nga dugo, dahil sa Jesus diya sa santos o yamot nga sakramento sa altar. Dahil ko ng Espiritu Santo ang Paraklito. Dahil ko ng mahal nga inahan sa Diyos nga si Maria Santissima. Dahil ko ng iyang santos ug walay buling nga pagkagipanamkon. Dahil ko ng iyang mahimayaon nga pagsaka sa langit. Dahil ko ng ngalan ni Maria Birhen o inahan. Dahil ko ng iyang putli o yamot nga esposo nga si Senyor San Jose. Dahil ko ng Diyos diha siyang mga anghel o mga santos.